Sus, animals. Kadtugay ni akong lablab taon. Uy, sus. Ang kagahi ning humok og balik na usa man taon ni siya. Uy. Ganihar akong kapaabot. Usa ka oras og tunga, wa gyud siya maabot. Basig na kasi ni silain sa. Gihimo ra kong kuan ma kabuangan. Okay, iya. Bahala na pabot-pabot ko rin. Katilaw ginin ako. Ganihar ra jud kay ko. Naunsam ni kong lablab. Dahil sa kay ari ko magpahungaw. Siyempre, ato dyan sa mga init-init nga. Ay, sus, basta, uy. Pagkapastilan ba yung ka-chatmate? Oh, sinsin na niya ito pagkagamaya. Uy, hala. Si Mars nito? Hindi klaro kaya makikita na sa nanay yung laki. Karoon ka sa mukon, gudi ka, kaya rin di mo magkita. Kaya pati nga yahaya, ikaw na iyab niya ako, wala. Mars! Yan sa good. Sa mukon. Sa mukon sa mag-gawi. Ay, sigdali-dali. Uy, kay Bobby ako. Di iba. Bakit kakita laki? Grabe. Sus. Namaya siya. Hawa ko ning padayon. Uy. Mao ba? Sa mamili sa kagdakot. Ay, sa kung paano. Nagdali. Siguro na. Sa mga ay, sigdali-dali. Uy, abi mo. Kung magsige kang dali-dali, ana. Namusapot yung kaniwang anong dagandagan ni mo. Alex, dili. Uy, dili importante. Sige na kung it's a matter of life and death. Hoy, kung unsa nang mga kana ang importante ha, diya kita sa gyud makatubang. Diba? Siya ka na. Saan ni mo? Oh, kakita sa linga na to. Gabi, nakit, ning kuyog siya na ko dito. Niya ako nakit-an dito sa bar. Ay, giaha ka nga ang iyang kakita pagkatiguang. Niya yung edad 15 pa. Basta dayan, so kay iyang to kinabuhi. Basta kay kinalang, wala ka rin ko, kinagdali dyan ko. Unya, nagpupong nilagi. Unya, nalaki-lakaw. Ay, mag-istoryahan ay usa ta. Maning taon ka, oy. Istoryahan na to. Nga, kasunod na natong kita, kinagdali ko. Nindutan na gud ani imong bago. Kuya, sa una ni Mars. Uy, sa una pa ni, uy. Hinahinatag lang sa gali ni. Diha nakahap sa kay magdali jud ko ha. Diha nakagrasya, babay grasya. Pangita naglain ka tabian mo, sige babay. Hoy. Pastila ni Bayhana. Dugay. Sus. Sorry, my loves. Nalijud. Kiba ko pati ako dughan nagibot na. Usa pa ka nang gidangan pa jud imbes nagdadali kung dagan na gani papat ka sa amiga pag Ay, so din na kinahanglan na magdaghan kay grason. So, wag ka kay baw. Unsa ko orasa na adiri. Pako kay baw. Usa gani na ka. Sus. Angay pa din na ipangutana. Unsa orasa kung gingon nimo? Ingko, alas 10 ta magkita. Karon no? Alas 2:20 na. Unsa ba? Pasensya na kay nganong. Pasensya. Kay ko buhat lagi na. Ay, sus, ko lagi ko sa akong amiga nga Marites lagi gipugnan jud ko. Di na kinahanglan irason yung ana no. Tara ay. Nagtuon mo dito pa ingon ning liko na diri. Kibaw ko yung ginagabayan mo. May nakitang duha ang wala ay kuyab. Mayroon ni. Uli ko mo kana magbuwag na sila. Magbuwag na. Kung tuloy may ana nang sigo ka cheap jud. Di na nasa maayo yun ana nga. Di kami nga papabuto man imong tugay. Sa man taw ka. Kung di mo ka ganahan magpaabot dahil uli na lang ta ka. Kibaw ka nga. Nanatakos kaganas kagahi. Nga. Ya, dugay ka naabot eh. Nawa ang gana. Nawa ang gahi. Mo di problema na nako. Mo na problema. Inog baka pampagahi nag 24 oras. Aron bisa pag upaabot ka kung tibok adlaw di gahi gyud mo na. Gahi. Perminti we. Gahi madig balik gud. Paghilom diha kay wala ko malipay. Kanang style ni mo no. Uyog pa lang dito nagpakita ta ka nga dili ka makapaabot na. Uy, di ba sa ka majukjukan? Hilom. Majukjukan di ko kana nang jukjuk. Mas maayo pa ani no magbuwag na lang ta diha. Uy, di ta magbuwag. Abi nimo ba ka ato lang ipadayon ba? Di ba ka? Padayon. Isutak mo na yung baba mo na timani ha. Dili ko ganahan anang domineering kayo nga uyab. Ang akong gusto ka nang musabot na ako kung madugay mo gani kung dili. Huton jud ko hantud sa hantud. Uy, juk, mamasuko man. Sige, juk ka nang nang. Mura sa kagwap ko. Dila ka. Ibugno man. Di yun niya ka kumidyahan. Ay, no, sasakit. Maglain yun, kung plus on lagi, di ko kapabuhungaw. Ani, wala man sa ikanding dirig baka. Ato tanah ko ipabuhagay ba? Adi, ikis-kis lang nina ako siguro di ani.